1, 2, 3, go, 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 go. Oras mga motor, kaning aning klase mga mananap, mga kagsalian na kami dapat ang tabangan. Kay ngano, mga luoy na luod ni sila. Pero pasalamat mo kay gibuhay mo Ginoo diri sa ala sa earth ha. Ya, kita na ka. Nga, kulang ni sa lungag. Bang, inabot nga nga. Wala may nganong niagi mo sa akong planeta, di ipang Lord na ni. Okay ni inyo ano. Okay, tara mga mananap ni mga kababaihan sila. Okay, sa klase mga mananap ni. Okay na, babay na, babay na. Okay, ay mo ka doktor magtiknik sila pa sila. Go, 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 go. Tama to. Kila ko na statement. Gana! Sayaw, ma'am, sayaw. Sayaw, ma'am. Sayaw ito, ma'am. Sayaw itong pagkitagi, ma'am. Sayaw si Turma. Putang ina, grabe manayaw din sila. Oy, hala, nagpasalamat silang toro. Hala, grabe, makapitik-pitik ninyo. Eh. Nakasaya mo daon. Ba, ina nga nga nga! Bye-bye! Okay na, pagamping mo na, sige, paningkamot mo dito. Eh, paningkamot mo, sige na, bye-bye na, hindi na mong nagsayaw. Mayong gabi sa tanan, karon magistorya ta sa nahitabo na isyo karon sa Lumad IPS Ibo Group na daghan na suko, daghan na open. Wa ko'y laing intensyon, kundili maglipay. Unya nasipyat ko, ang akong nabuhiang istorya. Ang uban nakasabay, nakasabot ko sa inyong gibati. Nagkamali ko sa akong aksyon, nagibuhat, gibuhat na mali kayo. Ug nihatag kani kimerasyon sa Turang Lumad APS unta sa viewers ug followers ina nato patasaon ang mga isyo. Mao usab ug daghang salamat. Sorry po, pasensya na. Love and respect, Torbagtik. Ang pag-apologize o ang pagpangayo pasaylo publicly, dali ra gyud na siya, no, mapasaylo. Pero siyempre na manay dalang consequence kay watubang man gyud siya sa amo sa mga tribo nga na-involve ato, sigurado ko mo alma mo kita. So unsay action taken ani karon sa gihimo? Waiting for NCIP, no, NCIP para sa ilang decision kay usually mo pag ingani mga kuan, i-call gyud ang attention ni Tor Bagtik, no, kay para at least ma-explain niya. At the same time, siyempre, anamang gyud na siya eh, kauban nga kung unsa ang penalty na pwede sa iyaha. So decision gyud, mag-decision pa. Kuan din ipatawag pa to sila ang mga tribal leader po nila, no, kung asa to sila gikan kay Paquibato District or Talaingod District, eh, mag-call og attention pa ang atong mga leader sa tribo kay para unsa ang ilang decision ani. Then with the National Commission on Indigenous Peoples. Asa nagdalong na tribo to? Ata Manobo? Ata Manobo. Oo, Ata Manobo. Nakatawag lang nig pansin sa kuha ning video sa usa ka sikat nga vlogger sa Davao City and yun nahitabo. Siguro maayo man siguro ang iyahang tawag ining intensyon nga paghimo lag content niya, pagkahuman ipaagi niya ang tabang based pod sa iyahang kung sa kwan pa ba, kanang sa iyahang bitang forte kung sa unsa sa mga istorya or part siguro sa iyahang gitawag og content. Pero usahay makalimot na ta ba nga ang intention nga mutabang, ang intention nga magbuhat lang og content, usahay mulampas na sa boundary. Kumbaga, actually daghan man kitag mga nakita nga mga vloggers, mga content creators or mga influencer nga usahay mulampas na ba sa tawag ini nga boundary. Sa nakita nako, bisan pa og managingon nga the end does justify the means. So bisan pag unsang imong tuyo, pero kay nabuhat nimo publicly and at the same time, yun, makita gyud nato nga sa terminong gipanggamit, bisag wala kay intention nga imuhatong wala kay malis ba, kumbaga kung nga buhaton to nimo, pero nasulti man gyud na nimo siguro sa imong interpretation or sa vlogger, interpretation sa vlogger nga wa siya na nahimo nga dautan. Pero based sa mga nakita sa mga pangunahuna og komento pud sa even ako, pagkakita nako sa tawag ining sa video, murag pug nasakitan kay syempre kabalo man ta, gani naabitay kuan, naabitay gihimo nga balaod kining Republic Act 8371, particular Chapter 5 Section 23, protektahan sila sa nasod, sa estado, against sa gitawag og discrimination. So kana bisan pag ang atong intention maayo, pero naigo naman god. Pero hinuon na nangay naman gud pud siya og pasaylo. Pero sa kuha lisod, tama tong giingon sa kanang representative sa IPs, siguro konsehal siguro to sa syudad sa Davao. So dapat matubang siya and at the same time, syempre kay naigo naman ang indigenous people community, pinaagi adtong mga lumad nga naapil sa gitawag og sa content. Tanaw na ako, mura og siguro basig damage nga pangayoon ang mga IPs ana sa iya. And lahi biyan ng ilang balaod kay based sa Republic Act 8371, naapod na sila ilahang kaugalingong law. Oh, so posible nga mangayo dako tag sweldo o dako siya sweldo sa iyang tawag ning content, pangayuan siya og kining. Damyo sa mga IPs, bas mo dako na hinuon na. So katong mga termino gipanggamit, yes, tama. Ngayo kaga public apology and yun pres ako mo gini dapat buhaton. Kay sa publiko man imo nagibuhat or nato nagibuhat ang maong damyo, sa publiko punta maghimo og apology. Pero tama po tong giingon sa IP representative nga in every tawag ining act, in every action, naa gyud na siya consequences. So yun, magandam-andam lang si Turbagtik. Oo ba? Oo, yun si Turbagtik. Muna sunod sa tua nga nagahimo og content, nagahimo og kining educational and entertainment sa tawag ini nga social media, careful lang gyud ta always dapat. Nya magunahon na taon si ato ang himuon nga mga pulong, mga actions nga dili ta makatamak sa katungod sa uban, ilabi na sa kana bitang pagkatawo sa uban, kay pag oras og kana ni matamakan, ang estado nagahatag gyud og dako nga proteksyon ana. So mo na careful ta, mga sir, mga ma'am, ha. Careful ta sa ana nga butang. So di ta mag-discriminate kay luoy bi gyud pod makikita ka sa luoy ang ilahang gihimos na gani, di ba, nagsuroy-suroy kay possible nangayo tog tawag ining tabang. Din syempre kita, tama po tong gingon ni Tor nga may gani kay nabuhi pa tag singon ani nga kahimtang. Oh, mo na ang atong tabangan, di na lang pud nato gud ko ano, di na lang gud pud nato kanang mura og implied ba ang attacks sa discrimination. Di lang pud luoy luoy man gud pud ako sa una pag labi nag Pasko na jud ko'y suki nga kuan, na ko'y suki nga kanang lumad nako. Ang ginahimo pag abot ana, tanan kadtong mga wala na namo ginasuot, dili katong magtrapo na ha, kanang wala na ginasuot. Ang ginabuhat niya pag abot sa mo ang balay, magbitbit siya manok ing ikambyo. Ana. So ingon ana ang kuan, ingon ana ang tawag ining dagan. So ato ang tagaan og respeto isip tao. And syempre kita man ta sa ilahang tawag ining kahimtang. So mo na ang ato ang tagaan og dako nga respeto, dako og tahod. Kung unsa nga atong paghatag sa pagtahod sa uban, mo pupunta ang paghatag ng pagtahod niya nang maong mga tawhana. So kana lang akong reaksyon actually, bisan ako nasakitan ko, pero nangayo na magpasaylo si Tor. So yan, mao lang to akong reaction. And atong iampo pod nga kanang ana ba, kanang maghimo og mga contents nga again dili makalampas sa katungod, pagbati og tawag ining violation ba against sa imahen sa usa ka tawo. Okay?